Anyalaki din! Nay, apay dagita nakadado papel nga inwar mo ading ko. Dagito'y dagijay no sar ko papapel iti high school manang. Inwar kon taramidek man na pagkabilan iti gatangan ti tao diti store. Ay when ading ko, mabalimot dayta, nang runa ita ta maiparitan ti agusar iti supot. Nagdakkel ti multa manang. At nga rin amo kiti sentro tiliwan nga agus usar iti supot iti panaglaklako na. Ket nagmulta Ay wen nagdakkel ti multa na. Iso anarigaten, no saan tayo sumurot iti patakaran. Pudno dayta ading ko, ay when gaya, mangisurat kanto man ti bawal ang supot. Dita sangot tapno mabasa dagita gumatang. At dan tinaisurat ko manang, iso na laang tasaan ko pa'y ipaskil. Inton madamdaman to laangin, umalpas ta amangal daw. Wen tapno amin to gumatang ket magitugot dati sarili da nga eco bag. Ayun manang, nang runa dagiti adong agatangan da. Dahito papel nga aramidag, kat para lang ka dagiti babatit, amagatang. Hello, pare Unad. Hello pare, nasa yata sinong batang tawag ko. Apay pare, anyat mo sapol mo. Wano adayawis mo? Nalipata makasangay ko yung tunbi ka ta pare. Ha? Ayun gaya man niya. Nalipatak matan ka po iti kinadot pampanunutak. Oo na yan. Umay ka nga umay yung tunbi ka ta pare. Ay katuan na pare. Abay, Agparti kay ti baboy. si kakit dimot pare. Kalding lang ti project pare. Isang umay ka nga umay. Gumuraking ka no saan ka nga umay. Anya lagit din. Awan pa iti kasangay mo ang nagabsenta ka pare. Kanayo nakban kada. Ala, sa paham nga rote umay yung tunbi ka ta. Talo tayo kada pare. Orla namang parte ti kalding nga ginatang ko. O sige pare, umayak nga umay. Isaganam ti inuman tayo. Ta sigurado nga adumanin abote ti tumbaan tayo. Ay, kunaklakit dinadaka, jelikod nga indayon. Napan kagayam nagdegos. Apay papanam? Mapanak iyan da pare Unad bakit? Ha? Uminom kayo manan? Si kakit dimot. Uminom nga ibagbagam manen. Kasangay ni pare Unad ita. Anya? Kasangay na. Isa o pangasim ta saan ka kumanga agungat. Kan palubusan na kamapan ta kumparing mo't. Dayta ti paglaingam. Sigurado, agawid kan tumanin ana barbartak. Saan mo tumanin nga amo ti lubong mo? Salbag ka? Ay, saan man bakit? Noon niya tilangak apumanaw. Isumot lang tilangak nga agawid ko naktumot. Patsyam? Anya lakit din. Mala, ingkan numapan ka. Sumanao pa lang. Arang! Kunaklakit din o sino ti sarsarunwag ako bo. Da kayo magayam lakay tangad. Kanya? Ay, naguyaw ka mo tin Borsyaw. Nauyaw nga. Ibagbagak lang mat. Kan may sa, pudno mat ako bo kayo. Anya lakit de. Ay, puno ako buwag. Sa mo amasapol ka, ibaga. Anya. Mala. Sorry nga rudan, tatakubo. Ay, wan. Apay, papanan nyo aya. Ay, mapanak man na yan ni Unad, nakasangay na ita. Nagpadat ang arod ay ti papanan. Ha? Ijay mo't lang ti papanak. Kinawagan nak kami ni di Kalman. Ay, kasta ka ay. Ala, kuyog tangaruden Anya? Ay, umuna akong tata. Nagbayag kayo matamagmag na. Kasla kayo kuton. Nagbuntog. Sakit kubo kayo pa'y. Ay, yan yung laki din. Hunay ka na ya, Borsyaw. Nauyaw ka talaga. Kung namala no saan ka nga, kubaw. Alaw mo na ka malagay. Sumanao ka. Amom ngay pare. Nalabsak nila kay tangad di tatalan. Kunaktagiddan kami. Ngamay na po. Kasla kuton na magmag na.
Anya? May naguyaw ka mo dun, pare. Saan ko matingoy-uyaw na? Ibagbak lang mo. Anya lagi din. Di ka lang arot inuban, tapno naggidan kayo asimbang pait. Aho, makaub-ba magkingkwa naman. Nagangdod Ni takarkaroon na jo. Pudno man. Makatawon sa mo ta sana nagdigdigos. Sumanaw ka, pare. Ingka kit alayanin te kaldeng ijelikaw. Tarugyan tayo nga ito now. Tapno da pulutanan nila kay tanga din ton madamdama, pare. Nako. Ad-adamang kid din nga umangdod nagpulutan iti karni ti kaldeng pare. Ay, unay ka na ya. Day talagoy. Uyawa talaga ti amaw. Ingka kideng. Umangdo da sa asawam. Salbag kamot, pare. Ay, naluto, hindi pulutan tayaw. Apay, awan siyat. Anya, ayaw na yan. Apay, mano ay abote ti kabagila matungbahan, tatatangad. Ay, matumba amin na butay. Ngamsyak ti pulos, asa na matumba. Nagadwa sa asawang bursyaw. Ika ka gumasakain. Oh, at ito'y 2,000 pare. Si Kaman lang ti mapan gumatang ijayan ti grocery ni Bakla. Ha? Anya ang tigatangag pare. Gumatang ka nga rin ti arak. Birti ka tangan, tada niya ang kaltangad, makisyat. Ay katuwa na. Igatang ko nga ron amin, dito yung 2,000. Uy, nigatang mo amin na, inta sigurado nga umay pa inton madamdama dagiti daddo makukumpari ta. Alang nga ron pare. Innakon. Tiyawanan bay na bakla. Ay na. Di pala mabangkrap ti grocery na. Salbag ide. Tila isursurot na iya sango ti grocery na. Bawal ang supot nga. Dure pa, pinakita kami. Makapangariyat ang bakla ti Jaske. Di pa ilang expire amin na lako na. Inak man la gumatang iti sa baling store. Naibusin ti Bertayo, pare. Ah, Kabalam ka di pa ti mapan gumatang. Dua tama pan, pare. oo na. Mapanta. Saan nga yung grocery ni bakla ti paggatangan da. Pare. Apay, saan nga ijay, tinaggatangan mi tay. Saan? Pare. Ha? Napalaggimatang ijayan ni Bakit Inga. Makagat-gatang iti grocery da ja bakla. Ha? Anya? Awang kumati gumatang ijay. Tapos nag-expire amin na lako na. O borek to ba iti paglaklakwan na takitaan na. Nini. Mabit lang, pare. Saan ka mawatan? Anya ti parikat mo ni baklaya. Apakas daw na pungtot mo king na. Salit na da ja bakla. Ay na. Idisogan ko na da ito gam-gam ko ta maulaw iti makatawan. Ha? Dahil saan ko makariingan ka? Ha? Anya? Tilan to man kami ni sursurat na iti sango ti grocery na. Bawal ang supot kung kuna nakiting. Ha? Anya? So malaga masan ka gimatang ijaya. Tanabasam ti insura na bawal ang sopo. Ay. Saan nga glablabos da ja bakla kunak to man? Apay aya. Anya launay ti basol ni baklakan ka. Taapay akas taunay pungtot mo. O borek to ba ti paglaklakwan na? Ay, jak amukan ka, Bursyo. Saan ka maawatan? Nung atamapan kay di grocery na takita ang timpalkat na iti sangwanan ti paglaklakwan na. Tawanan bay na bakla. Anya? Di pala mabangkrap ko na nga ron. Bumasit ko mati customer na tapno ma-expire amin ala ko na. Tama panak to man inton madamdama. Kita akman tin surat na ngay bagbagam. Hinga kitaan. Tanong makitam da bakla. Ibagam gan ko na. Asan atila isursurat na iti grocery. Ibaga na lang no siyak ti patpatamaan at agbuksing kami lang. Ha? Sana siyak ti paglulukwan na da bakla. Maguyod ko ti ukeles na kunaktuman. Oray pe kasano kadakkel or kapasek.
Amo na takas ta unay gaya mo ti pungtot ni Borsyo ken ka, ading ko. Wan nga rod manang. Ngam, ha! Imbes na sa tayong amo asupot da ya Borsyo, insumat tinang ibuking iti bagbagina. Isumit. Insurat ko abawal ang supot dita sango. Tapno mangitugot da iti bukod da nga eko bag no umay da gumatang. Ngam da ya Borsyo, sa bali matinagawatan na. Impadlaw na lang nga rod asupot. Mangibabait. Ay, makapakatawa tayo dyan lalaki. Naglastong ang sasao, ngam supot mo't gayam. Bakbangking pa'y. May parit agusar iti supot, kunak. San ko nga imbaga, ama ay parit agumatang dagiti supot. Akas kinkwana. Iso tinagawatan na, iso saanan nga umay gatang ditoy. Ijayan ayan ni bakit inga ti paggatangan na. Bayam san kumot akawalan? Agasam man, tay pagbagana pa'y kanong uburin na ti paglaklakwak, manang. Padason na Padasin na talaga. Ipakulong ko Sakit din ti butbut nga na. Oho! Logo bakto pa'y tawanan ba'y na Borsyo. Hay! Supot! Mabutang agpakugit. Anyang iti angot na daydayan. Nay, si kamot gayam kumaray. Nagapam nga Nagpudot ti panaway. Sakit awan pa'y payong mo. Ay, nagapuak man di grocery store ni bakla. Napan ko man kinita ti bagbaga nila kay ko apakabusbusitan na. Ha? Ay, isugayam tinapan mo kinita, maray. Kit nakita mo nga raw, no niya timpalkat ni bakla ijay. Tsaka mo, no makakatawa ako noon niya. Bawal ang supot. Day tala ang tinaisurat iji sangwanan ti grocery na. Anya? Ti kayat asawan ni bakla ijay, maipari ti agusar iti cellophane. Ngam day jay mo't nga asawak, sa bali tinagawatan na. Ti kuna na siguro, maiparit amapan gumatang dagiti supot. Ay, na yan. Imbis na saan nga mo titatawa sa paut. Isumo lang tinang ibuking iti bagbagi na. Ay, na yan ni pare Borsyaw. Kas iti kanahan nga ibagbagakkan kwa na, saan nga agam amiris? Oray sa bali tinagawatan na ipapilit na lang tati amuna ya. Ay, yan nga ita. Iso lang arod tinakababayin, salbag. Ibagam king kwa na. Umayak ka balayaw, inton malay. Amom si Kaborsyo, no maminsan, amirisam nga umuna ti basbasaam. Ay, imbes asan nga mo ti tao asupot ka. Si kamot lang tinangibuking iti bagbagim. Ay, Osang, adyan ka din datang ibagbagam. Ti insurat ni bakla di sango ti grocery na, abawal ang supot. Nita, ulit-ulitan na. Pagpasinak kami na! Ti kahit asawan day jay, maipari ti agusar iti cellophane. Iso ano mabalin, mangitugot iti eco bag no mapan gumatang. Anya? Kung ungot ka matlatan nga awan makagapaw. Ay, sikat yan ada na kababayin ita. Nang runa, katimanon kinibaklat imbagbagam nga uborom ti grocery store na. Aha. Asino mo ti sismoso anang idanon kan kwa na? Ha? Iti kinaado tinang ibagbagaam. Mas daaw ka pa ilaang no kasano ana idanon kan kwa na. Ay, jak amo kan ka, Borsyo. Anya? Among paray, pagkakatawaan da ka di grocery store ni bakla. Anya? Si kamo ngamin pare. Di ka pa'y amirisin nga umuna. Sakbay ka nga agriak. No nyaman timpal kat na jay sango ti paglaklakwan na inamiris mo kumaa paray. Imbis asikalang kanti asawam ti makaam mo asupot ka. Imbuking mumutin ti bagbagin paray. Sikagit di mat pare. Puno mo ti bagbagak sa naya paray. Anya nga ita. Pagkat katawaan da kalaki nga ruday. Ay, uray sakit. Di ako makikakatawa. Ha? Tatatangad. Ibagmagamanang doon nakalakay. Nangang doon kabagayam kapunta saan ka nakugay ka.
Salwag ka. Loko to eh. Naglastog ka. Nakuyaw ka. Saan ka bagay manakugay? Lembag laki, di na kay palka ni Baklay, di ba walang supot niya sa nguting grocerina. Gapoy di na diyang impalka na, namwa na supot ka gayam. Adya laki din. Yeah. Oh, kumusta Borsyo? Padpadaanak matlakit din ti ibagbagam amapan mo uburan ti grocery store ko. Ah, Manang ipapan ka mat, Borsyo. Tinsurat ko abawal ang supot. Maiparit ta agusari ti cellphone. Tagmultakit nga rod ti matiliwan. ay. Saan mo man asang kadagulit dahil mapling tilapayag ko. Imbes sa saan kong supot ka. Imbuking mo matibagbagin. Una yan, atakrot mo. Oy, saan nakatakrotan niya? Ay, naimbag pa kanyak. Tauray baklaak. Inturturid ko, tinagpakugit ide. Hala, uray nagdaklabo ng tinusarday di tatang ko. Angam, sika alalaki. Lalaking lalaki. Takrot ka matgayam. Anya? Padasam nga uburan ti grocery store ko, tas ikaw ti uburag. Sana siya ti butbut nga ma? Sino pa ti supot? Isupay ti nakarit yung naglastong. Anya kalaki ti borsyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.